Kalakaw. Makabuhi mo sa turin. Jogging na jogging. Hala. Eh, bisa no? Hindi na kayo init. Kaya kung nagpantalon ka pa? Oo, uy. Mami ang shirt kay. Ay, ay. Matutulbak din eh. Sige. Pagawas may village, kayo mupalit ng tirgas. Tirgas manay. Di mo lang ako. Tirgas, o na sila nakasabot. Ingon nga ni ko, net mo ba kami tirgas? Kaya ingon niya gas. Saaw, mo ba? Sa iunat ang mga bukog nay. Iunat yung Ang ganda naman. Parang palamig kalabas mo eh. Dengan Ako pa yung village. May basketballan diha, may swimming pool. Oo. Libre. Sa mga pagawas sa village. Other village. Phase 2 man siguro ni Diri ang kini phase 1 man ni Diri ato daw. May tulay-tulay, may sapa-sapa. Nala tayo. Ito. Lanay! Iunat ang bukog. Mag-video lang ko kay para niglakaw na ako, may remembrance ba? Oo. Dari mo up. Sa ilaha. Pagawas na siya sa village. Dali na eh. Joking! Samo na siya guys. Pagawas na siya village. Sa Camela. Lawas na eh. Oo. Ang ganda naman. Ha? Oo. Labi nagmainitan ka. Ha? Labi nagmainitan mo ko andyan. Dekas daplin. Sabi ko bigyan. Diri ka mag-jogging-jogging. Oo, di na mag-upo-upo ko rin. Huh? At ito sa security na. Bagpatang.
Ipalingot ko. Ikaw na eh. Ipalingot ko. Oh. Luwag kaayo. Talapagak yung buwak. Ano ko din eh. Kadali ako. So, dito na village food. Village. Mga kita. Puro sa sisiri. Village food siya, guys. Kapit na Miss Heidi. Ngaon ka. Kaon ako. Gap nyo lang ka. Ngaon. Kakoy ka na na eh. Fishball. May imo kay itlog. Ang butag 35. Tag 15 din. Usa. Tag 15. Kain! Ang ano eh, pag abot dito mo eh. Kaon! Nga ka. Init pa kayo! Kaon! So, paulit mi guys. Wa nang imo. Wa na eh! Ah! Bisan pag usa ka! Dirang ko makaon. Na, mo na akong paborito. Murag yung itlog sa bahay nay. Murag magwa kay way itlog sa balay. Kaon. Lipat bahay o kontak guys kay sa imo kuan. Abil o Gamila. So mga ni diri ang kini guys, example ni siya. Ana palitan ang gusto ka mo loan di ba o kuan ka ng balay. Diri example diri ka mo kan-aw. Unsa ka dako imong kuan ko. So mga na siya. Dito Camila punto guys. Phase 2. Phase 1 dahil. Phase 2 lagi. Na siyang atubangan guys sa Camila. Adirang amo.